Natin ito nga pilot. Di ba na ito kapalong drive? O siguro ito kagandwet ba? Asa naman yung lugar na ni? Murag Afrika naman gano'n ni. Hinagan magkakaw. Kinanglan. Maning kamot ko. Kaya ako na isa dali. Nga, asa naman yung lugar? Murag airport ba sa una na abandon lang. Gutuman na ako eh. Asa ko makakitag pagkaon karon? Kinahanglan. Makakita ko. Ay gutom na kayo. Kanya uho na pwede kayo. Asa ang lugar ni? Mau siguro nang gipuyaan si Tarzan sa una ba? Adlo ka diri oy. Tama na siguro ko suot oy. Di na ko tugnawon ani. Karon mangita na pug pagkaon. Gigutom na jud maayo ba? Ara, saging. Salamat. Makakaon ni karon. Wow! Wow ko bi. Saan ka kunino? Dapat lutuon ko niron. Eh kung dili lutuon, kalibangaon man ko. Sini, ay sa kini. Pais na guro ni Bay. Pais na ni. Tuhugo na ako saging. Karon, uwasan na gini ako kagutom ba? Perfect, kini sa pa. Luto gini ron. Luto na! Yes! Taon na mo, be! Naniaoy! Asa mo tinanaugan ri aoy? Basta diri aram jud to bay. Makita na lagi nako si panghilabot diri saging. Impas gyud. Juyaks! Oy, takloy! Mayo kinaga! Galas gaw ka! Ikaw na si panghilabot sa mga saging nako diri ha! Karon lang ka! Uy, ni takloy! Ikaw na si panghilabot diri ha! Ha! Ha!